Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Namon pamilya, kaglabi na gid nga indi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako magabatas magtulog. Ngang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon nga may mapatay tungod wala makainom sang bulong tungod sa kapigadon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kaugtan o kung kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at Beta Nutrient.
pasupon sa atong matahom nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunang Timbangan sang Katarungan. Valentin, Madam, suliton ko ang ginhambal ko anay sa imo. Hinali magpalpak ang tawo mo. Damay ka. kabalo na ko sila, madam. Kabalo na ko sila. Dako ginangsali ko sa imo. Kung nariskuhan ko sang kwarta ko ang Jack ngayon na. Salamat kit sa imo, madam. Madam, huwag salamat. Okay? Pahandaan na siya. Okay. Kay pagkatuon ko dirang tawo ko para mahikutar sang piyansa niya. Salamat kit sa imo, madam, ha? Madam, huwag salamat sa imo. May ubra nga nagahulas sa iya. Gani, kinahanglan nga, preparado na siya. Wala sa problema ina, madam. Preparado ng bata ko. Briefi nga siya liwat ha. Party sa patakaran, Valentin. Oo, madam. Oo, ako nang bahala sa iya. O, sige. Ay, oo, gali. Ah, Nabaton mo ang ginpadala ko sa imo? oo, madam. Sang nagligad pa nga si Mana. Salamat kita. Okay. O, sige. Bye. Bye, madam. Oh, ayos na. Nagamat-amat na. Nagamat-amat na sanag. Mabalik na ako sa silda. Doktrinahon ko sang mayo si Jack. Umanang istorya na mo ni madam. Amo balate. Mayo. Buinas ka. Tungod nagsalig sa imo si madam. Nasiguhan niya sa iya kwarta para nga makagwa ka tre. Dako na nga kwartang sobra sin Jack. Kaniti buinas ka gid. Kay gastuhan ka ni madam para makagwa ka tre. Tungod din na sa imo, tay. Kay kung hindi tungod sa imo, hindi ba siya magrisko? Grabe saling niya sa imo, tay, Valentin. Kung nga agin himo niya ini. Kagdako man ang salig ko sa imo, Jack. Kung nga isugal ko pating kabuhi ko para sa imo. Tay, Valentin, salamat kit. Pero dapat mo gitpinsaron, Jack. Delikado nga tao si madam. Basta kontrahon mo siya. Kabalo ko, tay. Kagang pinakakontra niya sina. Amo nga intoon siya. Natraituran siya, Jack. Gani kung pwede lang, hindi mo ginapagimuon sa iya. Hindi ako marug indo, tay. Kaglabi sa tanan. Hindi ako traitor. Ayan pa sa mga tao nga dakong kabalaslan ko. Salamat kit sa imo, Jack. Amoy nang nakita ko sa pagkatao mo. Kung nga ginimo ko ini, tungod masaligan ka. Kag hindi ka traitor. Oo, gali, tay. Nagamuno siya sa imo kung anong target. Para may ideya man ako. Wala, Jack. Kag hindi gimanugid sa akon si madam. Ikaw na lang makaibalos na. Ha? Oo, Jack. Wala sang iban nga nakaibalos ang lakat mo. Kag kung sino ang imo target. Ikaw gid lang kag si madam ang nakaibalos ni. Amo bala? Oo. Pero kung masugiran ka niya, kung mabalaan mo na kung sinong target mo, paibalagin ako. Para nga matagan ta kay tiya kung paano magbira. Matag. Hotay. Pero tandaan mo, gid. Hindi gid pagpaibala si madam. Nga ginpahibalo mo ako. Kay piho nga hindi ka ginihay na maluyagan. Hotay, Valentin. Bago ka pa lang sa trabaho ngayon kinahanglan mo pagkiya ko. Kag hindi pwede nga pabayan ko ikaw, Jack. Tungod risgo ko ikaw kay madam. Pero kung magdugay na, kag masiguro ko nga kaya mo na, nga bisan wala na ako, pabayaan ta ka sa diskarte mo. Kulang pa ako sa ihibalo partisin ng obra, tay. Mas maayong gid nga ra ka. Tungod kabisado mo ng ubrang ini. Oo, Jack, harila ako. Oo, gali. Haring number sa bata ko, si Lapilla. Kaya basi kung gulpi ka lang makagwadre, kag malipat ako maghatag sinasay mo. Kuhaan na lang daan, hari. Abi, tay. Taguhon mo na, ha. Kung makagwa ka na dre, tawagan mo siya. Para kakitay ka mo. Para madulong ka niya sa istaran mo. Hotay. Salamat gid. Aho, gali. Paano ko makontak si madam? Relax ka lang, bata. Ulat ka lang.
siyang makontak sa imo. Galing. Oo, siyang makontak sa imo, Jack. Ang ilistar nga balay tay. Kag panggastos ko, paano? Pila na lang din ang kwarta ko nga nabilin. Basi hindi na ini makaigo. Hindi na problema. Sige lang pala. Ara ka na kay madam. Siya nang bahala sa imo. Kay balo na sa sang sitwasyon mo. Salamat kitay, Valentin. Salamat kit sa imo. Basta tandai lang ang ginahambal ko sa imo, Jack, ha? Tandai lang, perme. Jack! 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 Bugtong! Dali na, bugtong na! Ang aman, Jolito. Ara nang ginaulat mo, Jack. Ang ano man. Babae pala nga nag-abot. Ano, gidi ang gwardya. Gin-process na niya kuno ang papel sa piyansa mo. Bango na da. Dali na to sa Riaso. Ato si Tay Valentino. Dali, Jack. Dali ka. Magkagwa na ako? Ara ng tao ni madam. Apo ba na? Ate, sige. May himos na ko, tay. Jack. Ibilin na lang sa ako ng shirt mo. Kabayo mo. Oo, Jolito. Iatag ko ato si mo. Bo, salamat. Salamat, Jack. Ba, sirigor. Ato siya sa tariman niya. Katuan ko siya. Malaya ka na gali, Jack. Hogor. Maayo ka pa ba? Te ayo-ayo lang sa kwa. Hogor. Salamat kita. Kag, Jack, pasensya ka na sa natabusaton, ha? Oo. Wala na tiya. Mama, uy, ginakos mo ko, Jack. Kung ato na ko sa gwa, kung makagwa ka man, Gor, tingwa ilang makontak mo ako, ha? Basi kung mabuligan taman ka. Ha? Bo, salamat ki, Jack. Karing kwarta, imo na lang para may magamit ka diri, Gor. Hindi lang, sige lang. Sige, kinanglan muna kay laya ka na, Jack. Makapangita lang ko ideya sa gwa. Sige na, batunan na. Do, mahuya man ta ba? Riman. Sige, salamat. Salamat ki, Jack. Hindi ka malipat, ha? Pangitaa ako kung makagwa ka na. Oo, Jack. Makasali ka. Kag salamat ki, Jack.
Okay na ini, sir. Ho, ma'am. Ato na. Ginpatawag ko na si Jack. Basi kon... Uy, harap na siya kaliw. May unto, sir. Hoy, Jack. May utto man. Congrats. Laya ka na. Ayaw-ayaw lang sa gwa, ha? Ho, sir. Salamat gid. Okay, Salamat, sir, ha? Malakat na kami. Okay, ma'am. Jack. Ayaw-ayaw, ha? Hindi ka na magbalik dere, ha? Ho, sir. Kaon maayo to. Salamat, ma'am. Sino ganing ngalan mo, ma'am? Mamanayhan. Di, mami. Ha? Dagkasuplada man siya, man? Hello? Oh. Hello, madam? Felicidad, kamusta na? Okay naman. Ari na ako sa gwa. Upod ko na si Jack. Ginpakaon ko anay siya. Kaya daw nahidlaw gid sang luto sa gwa eh. Pilang nagasto mo? 120,000 ang piyansa niya, madam. Plus ang nagasto sa pag-process sa iya. 125,000 tanan. Okay. Salamat. Ang kinapahatag ko sa iya, ihatag mo, Felicidad, ha? Oo, madam. Okay. Salamat. Okay naman. Salamat. Bye, madam. Hindi kayo magkaon, ma'am? Hindi na. Nakakaon ako kay ina eh. Amo lang ilang dala mo? Isa lang kabilog ang bag? Ho, ma'am. Duwa mo lang hindi ka nilargo kag duwa ka t-shirt. Amo bala? Ario. 10,000 lang anod sa sobre ngayon. Ha? Kuha. Ho, ma'am. Kagami Salamat. ang cellphone, ha? Ako ni ma'am? Ate, salamat, ma'am. Kabisado mong Iloilo, no? Ha? Oo, ma'am. Oo. Ati maayo. Day? Day, pila di nga mon? Chitlihog? Ba? Nagtindog ka, ma'am? Padiin ka? Mabulagay na kita, Jack. Aring 500. Ibayad sa kinaon mo, ha? Ma'am? Madali lang. Ma'am! Wala na siya magbalikid. Salamat gid, ma'am, ha? Wala gid siya magbalikid ba? Tulos siya. Doon ka bagsik ng babae. Gagkasuplada. Bisan may edad na siya, pero doon ka dasig pa magulag. Ginatagan niya ako sa kwarta kay cellphone. Naging bayaan lang. Napuso ang pagkaon ko, ha? Tagtawagan ko din si Lavilla, ang anak ni Tay Valentin. Ay, ganami sa ngangin din sa guwa sa prisuhan. Ba, ang cellphone ko. Number lang? Sabton ko. Hello? Hello? Sila Villanig? Sino niya? Si Jack. Amigo ni Tay Valentin. Ikaw gali? Kagwa ka na? Oo, bago lang. Ate, di ka subong? Ari pa ko di sa kapis. Okay. Te, sakay na sa bus. Panaog ka na sa Saraga, ha? Kay sugaton ta ka. Jack? Sige. Okay din, wala yung listaran mo. Na-transaksyon ko na. Salamat gid lang. Te, okay ka na di Jack? Okay gid lang. Salamat gid. May banig na madak sa katrin mo, ah. May habol madak kagulunan. Ikaw ni bala, ah. Hola ba? Salamat gid, ha. Ate, mapuli ko na niya. Kaya mahanda pa ko to sang pala niya puno na mo ni nanay kag misis, oh. Ha?
May kwan ka? Oo. May asawa na ko yung Jack. Unti, sige, nakat ko. Ara mo lang suna ang balay, ah. Tawagin lang ko kung may kinanglan ka, ha? Oh, love. Salamat, gid. Okay, ah. Kanami sa pamatsyag ko, naari na ako sa kuha. Ay, kanami tulog ah. Kakapoy sa biyahe. Matulog na ko ah. Kapanyapo naman ko. Matulog na ko ah. Ba, ang cellphone, may nagapanawag. Sino yan nini ha? Sabton ko. Hello? Jack? Babae? Hello? Jack? Hello? Sino ni? Si Jack ini? Oo. Sino paliyog? Si Madam. Oh, ha? Madam, mayong gabi. Mayong gabi man. Kamusta ka na? Okay lang, madam. Salamat gid gali, madam, ha. Salamat gid kay kung hindi sa bulig mo. Wala pa ako subong makagwa. Hindi ka magpasalamat. Kay obrahan mo ang gingasto ko sa imo. Oo, madam. Oo. Ready ng messenger sa cellphone mo. Picture ang bilog mo lawas. Kag isend mo sa ngalan nga ihatag ko sa imo. E-text ko sa imo ang ngalan sang sindan mo sang imo picture diya. Oo, madam. Oo. Okay, salamat. Sige, Jack. Obrahan ginapaobra ko sa imo. Kag magtulog ka, para makapahuway ka. Kabalo ko nga kapoy ka. Buwas sa aga manawag ako, para masuguran mo na ang trabaho mo. Oo, madam. Oo.
Kabiyang, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa aton suginanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton panatuntunang Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sang inyong alagad, Nunoy Dida Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.